Bantay Balota 2023, the RadyoMaN election coverage. Human sa duha ka tuig nga na-postpone, Madayon na gyod ang Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections. Pinakagamay man nga administrative division ang barangay sa nasud, apan dako kaayo ang gihuptan niining katungdanan sa atong katilingban. Tungod, dinhi una mudangop ang katawhan para sa ilahang mga panginahanglan. Matutuloy tayo kasi grabe naman yung yung effort ng everyone ba, not just COMELEC, everyone, every stakeholder. Oo, matutuloy talaga ang election. We are already ready na tayo sa election, only that we're waiting for October 30, Monday. Kinsa ba ang mga iboto? Usa ka kapitan, 7 ka mga kagawads, SK chairperson ug 7 ka mga SK kagawads. Gani ang eleksyon sa barangay ang pinakabibo ug pinakainit daw kaayo, ilabi na kay ang magkaakbang sa gidaganang posisyon, magsuon, maghigala o magsilingan ra. Niadtong Oktubre 10, gilagdaan ni Presidente Bongbong Marcos ang Republic Act No. 11935 sa pagsibog sa petsa sa BSKE sa katapusang Lunes sa Oktubre 2023. Sumala ni Attorney Gay Innumerables, Commission on Elections kon COMELEC Acting Regional Director, nga ni-file og petisyon si election lawyer Romulo Makalintal ngadto sa Korte Suprema. Alang kang Makalintal, ang Kongreso walay gahom aron ioktaba ang barangay elections ug i-extend ang termino sa mga opisyales sa barangay. Lunes, Oktubre 30 ang adlaw sa eleksyon. Alas 7 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon pwedeng mobotar. Mahimangno sa COMELEC nga hibalon kung asa ang inyong mga voting centers, polling precincts ug magdala na daan og listahan para sa mga ibotong mga kandidato. Nagpasalamat si Innumerables sa mga stakeholders sa Police Regional Office 11, 10th Infantry Division Philippine Army, Coast Guard District Southeastern Mindanao ug Department of Education Region 11 sa full support diha sa pagsigurong luwas, malinawon ug limpyo ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Always thank them na in every elections they are always there and they are very, very supportive. And we are very, very grateful for their support. Alang sa Bantay Balota 2023, RadyoMaN Aimee Guinita, Tatak RMN. Bantay Balota 2023, the RadyoMaN election coverage.